1 billion pesos ang gisaad sa mga negosyante alang sa kampanya ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte kung ugaling mudagan siya pagka-presidente sa sunod tuig. Mato ni Duterte nga usa ka pundok sa mga negosyante ang mipasalig kaniya nga mohatag og 1 billion pesos. Kini ang gibutyag sa mayor sa iyang programang Gikan sa Masa para sa Masa ni adtong Domingo. Naila lamang ang grupo sa mga negosyante nga Anonymous Patriots for a Peaceful and Progressive Philippines kon AP4. Dugang ni Duterte nga makigtagbo ang AP4 kaniya sa Davao apan wala gibutyag sa mayor kung kanusa og asa sila magkita. Si Duterte miangkon nga na-pressure na siya nga mudagan tungod sa kadaghan og tawo nga mupugos kaniya nga molansar pagka-presidente. Kahinungduman nga mianunsyo na si Duterte nga moretiro na siya sa politika og dili na siya mudagan sa sunod tuig.